Uluhan sa mga balita sa Sari 47. Cebu South Bus Terminal nagsugod na sa pagpunsisok sa mga biyahero nga manguli alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Baroto Regata o Lumba sa Baroto subling ipaygayon usa ka adlaw sa dili pa ang Sinulog Grand Parade. Mayor Rama dili molingkod isip chairman sa Traffic Management Committee sa CCTO. Usa ang patay, laing usa ang naangol human gibanggaan sa vanang motor sa Barangay Manibago, Lapu-Lapu City. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa maabot sa atong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Kini ang Sayre 47. Ug karon sa kompletong detalye sa mga balita. Mga pasahero nagsugod na sa pagdagsa sa Cebu South Bus Terminal aron manguli karong bag-ong tuig. LTFRB 7 mipahinumdom sa mga public transport operators nga mosunod pirmi sa mga lagda sa dili pa mularga. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Pipila na lang kaadlaw sa dipa ang bag-ong tuig apan nag-abot na ang mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal aron manguli sa tagsa-tagsa nila mga lugar. Sa nimong pagsubay sa CCTN News, nimong hapsay ang kahimtang gikan sa ticketing area hangtod na sa pagpasakay sa mga pasahero sa tagsa-tagsa ka mga bus. Nabda ning usa ka pamilya diin gipahimoslan nila ang hapsay nga kahimtang sa terminal aron makasakay paingon sa Cebu nga. Diha nila i-celebrate ang bag-ong tuig uban ang ila mga kabanay. Well spent jud kayo. Kay lingaw kay siya ya makakaban yung mga igagaw, makaparintihan. Samtang pagkauli na nga malinawon kining misis paingon sa Dumaguete City, pinagi sa bus paingon sa Santander. Ilabi na nga nakagawas na sa Tambalanan ang sakop siyang pamilya human nga naayo. Kung nakagawas na siya, karon pauli na pud mi sa amo Dumaguete. Sa LTFRB 7 nga luwas ra ang kahimtang sa South Bus Terminal sukad gagisugdan ng Oplan Bantay Biyahe niadtong Disyembre 21. Tungod kini sa kanunayon nilang pag-inspect sa mga bus, van for hire o ubang public transport nga mobiyahe paingon sa Lagyong Dapit sa Sugbo. Katong weekend nga taas or daghan ang pasahero, naraman gyapon nakita ra gyapon na delay lang ang buses tungod sa kuan nato sir kanang traffic sa padong ug padong balik. Kaya nanara ang atong instances. Pagpadayon ng Oplan Bantay Biyahe hangtod karong Enero 27 ngadto sa tagsa-tagsa ka mga terminal sa Sugbo. Ipainomdom mo sabang LTFRB 7 sa mga transport operators nga mosunod pirmi sa mga lagda. Ato pong bantayan atong mga gamit, labi na kung daghan ng mga tao, to keep safe atong mga gamit sulod sa terminal. Ginawa sa kadagkuan sa CSBT nga modag sa pag-ayo ang mga pasahero karong Biyernes. Gawas sa hugot ka seguridad sa palibot. Isiguro gyapon nila ang hapsay nga kahimtang ngadto sa mga pasahero sa terminal. Gian Navarro, CCTN News. Department of Trade and Industry mipahinumdum sa publiko nga i-check pirmi kung tinuod ba ang gipang pamalit nga pabuto alang sa bagong tuig. Kini aron masiguro kanunay ang kaluwasan sa pamilya ug sa palibot. Ang kasayuran ni hatod pagbalik ni Gian Navarro. Mipahinumdom ang Department of Trade and Industry sa publiko nga sutaon pirmi ang authenticity sa mga pabuto nga gipambaligya alang sa bagong tuig. Kiniuman nga nakasakbit ang ahensya og libuan ka mga illegal nga pabuto gikan sa Bulacan sa nakalabay nga semana. Nasayran nga ang mga nasakbit nga pabuto walay Philippine Standard Mark kon PS Mark nga aprobado sa DTI. Mong dili kini angayang kakumpiyansahan tuod kay aduni uban nga gipapilit lang ang PS Mark aron makaingon nga legit ang napalit nga pabuto.
Maong ni pahinumdom si Assistant Secretary Amanda Nograles nga kinahanglang masuta pag-ayo sa konsumidor ang PS Mark kung legit ba ang pabuto o dili. Dugang pa nga strikto ang pagpatuman sa PNP ngadto sa mga namaligya og pabuto sa mga designated areas gagihatag sa matag LGU. Kinituod kay nasunod man sila sa gipangayong mga rekisitos una pa makabaligya sa dekalidad nga pabuto. Ang kinsang manufacturer sa pabuto nga makalapas sa maulagda gikan sa DTI silutan og multa nga 300,000 pesos samtang 25,000 pesos usab ang multa sa namaligya ni ini. Gian Navarro, CCTN News. Nanawagan ng Cebu Police Provincial Office sa publiko nga magbantay gihapon sa pabuto ato sa pagsaulog sa bagong tuig aron dili maaksidente. Matod sa ilang information officer nga si Police Major Wendell Abellana nga ipahibaw dayon kanila kung adunay namaligya og illegal nga pabuto sa palibot. Maong mipahugot na sa monitoring ang Regional Civil Security Unit 7 sa mga namaligya og pabuto sa mga designated areas. Kung adunay masakpan sa pagpaninda og illegal nga matang sa pabuto, ila kining pasiradan og ikanselar ang permit. Sa datos gikan sa Department of Health 7, anaa sa 19 ka mga tao ang naangol human naigo sa pabuto. Gibutyag sa Department of Agriculture nga paigo pa ang supply sa bugas hangtod sa sunod nga ting-ani sa humay karong Marso tuig 2024. Matod ni Undersecretary Roger Navarro nga dulan tunga sa milyon ka metriko toneladang bugas ang gi-import sa pribadong sektor ug moabot kini karong buwana hangtod Pebrero. Pinasubay kini sa kasabutan nilang Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ug sa mga adunay rice import permits. Dugang paniini nga paigo ang supply sa bugas humay ngadto sa tanang mga konsumidor sa nasod. Moabot sa 30,000 metric tons sa bugas ang nakonsumo sa katawhan matag adlaw. Lumba sa Baroto, subling ipahigayon usa ka adlaw sa dili pa ang Sinulog Grand Parade. Ang Baroto Regatta sa kadagatan sa South Road Properties, pangulukan sa amahan sa Sinulog, Kuya David Boy Odilao Jr., inabagan sa The Fraternal Order of Eagles, uban sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo ug Sinulog Foundation Incorporated. Ang kasayuran nihatod ni Arnold Bustamante. Gipaabot nga aligri karon ang kalihukan sa Sinulog 2024 tungod sa daghang mga kalingawan nga masaksihan sa mga bisita. Usa na niini ang lumba sa mga baruto nga mao ang naila sa Kabisayan ng Mindanao ang Balik Baruto Regatta. Ipahiga na mo nga lumba sa mga baruto sa kadagatan sa Southward Properties Union SRP nga gipanguluhan sa amahan sa Sinulog si Kuya David Boy Odilao Jr. nga giparehan usab sa mga Fraternal Order of Eagles uban ang kagamanan sa Dakbayan Sugbo ug Sinulog Foundation Incorporated. Matod ni Odilao nga walay bayad ang mga lumba din ang makasalmot nini. Mao lamang kadto galihitimo nga mga mananagat nga gi-certify sa mga barangay kapitan o bakaha sa ilang mayor sa lungsod nga nagmatuod nga tinuod nga mga mananagat ang mosalmot. Nagdahom si Odilao nga dunay kapin sa 50 nga tuno sa 60 ang mosalmot sa kompetisyon. Gumikan kay sa Balik Baruto movement palang daan. Tunay na sigurado nga 40 aga moapil. Wala pay labot nini ang ubang lugar sa Sugbo sama sa lungsod sa Tuburan ug abli usab sila sa pagpasalmot sa mga baruto gikan sa Zamboanga, Tacloban ug Iloilo. Expect me could be more than 60 participants. But if the group of Zamboanga will be sending representatives or the group of Tacloban will be sending some of their civilian regattas and the group of Parao in Western Visayas, mas mudaghan. So, na-estimate na di mo minus sa 50 to 60 ang naagad.
insured na siya. Dugang ni Udilaw nga aga kategorya sa matag baruto, kinahanglan nga duha ang sakay niini. Di na matag baruto dunay gitason nga 16 ngadto na sa 18 ka tiil. Ang mahibaw nga mananaog nga makadawat kinig 100,000 pesos, isip grand prize 75,000 pesos ang ikaduhang ganti, 50,000 pesos ang third place, samtang nga dunay manawat nga tag 20,000 pesos kadtong unang team nga makatapos sa lumba ug kadto nga mga finisher nga gisertify sa hurado nga nakatapos sa lumba makadawat og 10,000 pesos. Magsugod ang lumba sa atmang sa El Curso nga mulatas paingon sa pantalan sa Ludo nga gibanabana nga doon gilayon nga 5 ngadto na sa 6 ka nautical miles. First prize kay lumba man ay magsugod din kay nga to sa may Ludo at balik tuyo along din sa arte. Is 100,000. 100,000 ang usap ka baruto participant na duha sakay. First is 100. Second is 75 euro. Third is 50. 40, 30, 20 something. Ang first 10, 6 to 10 is 20 na siya per participants. Meaning, ang duha ka tawo makadawat na sila og tagis. Gipahibaw ni Udilaw nga nagsugod na sila sa pagpanawat og registration alang nadto nga gusto mo salmot ug ang deadline duha ka adlaw sa lilipa ang lumba sa Enero 20, 2024. Gilauman nga dagsaon sa daghang dumuduo nga mao nga lumba sa baruto sanglit himuon kini human sa fluvial procession sa alas 8 sa buntag sa Enero 20, 2024. Apan gipahibaw ni Udilaw nga sa alas 7 pa lang sa buntag kinahanglan nga naa na sa venue ang tanang partisipante aron mapaubos sila sa paghiling sa medical team aron kalikayan ang disgrasya. Arnold Bustamante, CCTV News. Gituki sa katapusang meeting sa City Development Council ilang mga proyekto nga napatuman ning tuiga og padayon nga ipatuman sa Mandawi City sa tuig 2024. Sa meeting nga gipanguluhan ni Mayor Jonas Cortez, ilang gituki ang mga kalambuan sa mga proyekto nga giimplementar sa Mandawi sama sa Beyond Borders, din partner niini ang Cebu City aron sa pagsulbad sa baha. Gisgutan usab sa meeting ang realignment sa solar project o conservation sa Bantayan sa Hari. Tinguha nga masiguro ang pagpatuman sa mga proyekto alang sa kalambuan sa Mandawi City. Ang meeting gitambungan sa mga bag-ong sakop sa konseho, mga bag-ong napili nga barangay kapitan ug representante sa mga non-government organization. Musunod, Mayor Rama, dili molingkod isip chairman sa Traffic Management Committee sa Cebu City Transportation Office. Kanaguman pa mga balita sa magbalik sa Zaire 47. Balik sa atong mga balita. Cebu City Mayor Mike Rama walay planong mulingkod isip chairman sa Traffic Management Committee sa Cebu City Transportation Office. Samtang ipaubos usab sa exit interview ang ni-resign sa maong katungdanan nga si Konsehal Ray Gialon. Ang kasayuran nihatod ni Gian Navarro. No need na alang ni Mayor Michael Rama nga mulingkod isip chairman sa Traffic Management Committee sa Cebu City Transportation Office. Kini may gibutyag sa mayor atol siyang live streaming. Human sa nimo pag-resign ni Konsehal Ray Gialon isip TMC chairman. May numdumang gibutyag ni Gialon nga dili niya kaya among posisyon aron masulbad ang bugat niya trapiko sa dakbayan bisan og gibuhat niya ang tanan. Apan nakita niya nga kaya man gyapon nga masulbad ang trapiko sa Sugbo sa lain man nga paagi. Dili pagyapon matino ni Rama kung political ba ang hinungdan sa pag-resign ni Gialon o dili. No more. No more. Why? Because I laid already the foundation. Nananay, she can't no, from the
mag-una umaabot, I will cover it with executive, then leading to a revision. Human ipadangat sa resignation letter nitong Disyembre 23, ipaubos pa sa exit interview si Consel Gielon. Kini ang nimong mando ni Mayor Rama ngadto kang City Administrator Colleen Rosel aron masuta unsa gayud ang hinungdan sa mong resignation. Sa gihapon, wala una gidetalye ni Rama ang nimong paghatag og rason ni Gielon sa pagkanaog sa katungdanan. Apan kung isgutan man ang nagkabugat nga trapiko, nakita ni Mayor Rama nga kaya raman usab nga masulbad. Pinaagi sa pagigalayon sa ubang sektor, apil na ang ubang LGU, sama na lang sa Cebu Provincial Government. Di yun na lisod-sulbaron, mutana ka na ko. Dawa na, ang gobernador na yuta, dili na yung yuta, yuta na sa probinsya. Yeah. Na diya sa IT. Sitback na na. Ian Navarro, CCTN News. Mi apelar si Cebu City Mayor Michael Rama ngadto ni retired Major General Melquiades Feliciano nga dili biyaan ang task force gubat sa baha. Kinibisan pa man og mikanaog sa katungdanan si Feliciano isip chief implementer ni atong Disyembre 19, human siya gisitahan sa mayor sa usa sa mga walkthrough. Nangayo siya og pasaylo kang Feliciano human nga na misappreciation lang sa sitwasyon. Apan gidawat gyapon niya ang mga inputs ni Feliciano aron pagsulbad sa problema sa baha. Maong gitahasan niya si City Administrator Colleen Rosel ug ang City Budget Office nga makigistorya kang Feliciano aron mapadangat ang iyang mga suliran. Department of Education 7 mangita og ubang tunghaan alang sa laing pilot implementation sa matatag curriculum karong unang quarter sa tuig 2024. Ipaubos sa laing pilot implementation ang grade 2, grade 5 ug grade 8. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Alang sa masayon nga pagpatuman sa bag-ong matatag curriculum sa Department of Education 7, mangita sila og laing mga tunghaan alang sa laing hugna sa pilot implementation. Sugdan kini karong first quarter 2024, diin pipila ka mga tunghaan ang magsugod sa pilot implementation sa mga curriculum sa grades 2, 5 ug 8. Mato ni Regional Director Dr. Salustiano Jimenez nga gituyo nila kini aron dili ma-overwhelm ang mga tunghaan o magtutudlo sa higayong tumano ng bag-ong curriculum. Kinibisan pa man og mas gipagaan na ang subject sa matatag curriculum itandi sa gigamit karon nga K-12 curriculum. Next school year, all the schools shall be implementing the kinder, grade 1, 4, and 7 matatag curriculum. It's no longer pilot. Karong lima ka mga tunghaan sa Cebu Province ang gipaubos sa pilot implementation sa matatag curriculum ngadto sa grades 1, 4 ug 7. Kitaho ni Jimenez nga gihangop kini sa mga ginikanan ug mga tinun-an apan kung unsa man ang makita nga resulta sa pilot implementation sulod ning school year, ila kining han-ayon sa dili pa ang full implementation sunod tuig. We cannot say as to effectiveness of the curriculum for now ay murag kuan pa kaiba, murag kanang sayo ra kayo. So it's too early to tell nga effective siya. Kapag Jimenez nga sa una, nagkalisod ang mga magtutudlo sa pagpatuman sa matatag curriculum apan kadaghayan na anadaman tungod sa ilang support system sulod sa tunghaan. Gian Navarro, CCTN News. Moabot sa 20 ka mga divers ang nagtinabangay aron pangitaon ang lawas sa na-missing nga si Luis Julian Dayot sa barangay Liluan, lungsod sa Santander. Naglangkob ang mga divers sa mga sakop gikan sa Coast Guard ug managlahing diving shop sa habagatang Sugbo. Kini na ang ikaupat nga adlaw sa search and retrieval sa lawas ni Dayot, sukad nga na-missing kini niadtong adlaw sa Pasko. Ning pagkutlo sa balita, wala pa makit-i ang lawas sa taga-Sambuan. Gipasalamatan hinuon sa ginikana ni Dayot ang mga sakop sa Santander ug Sambuan DRRMO, Coast Guard Station Southern Cebu ug ubang nagtabang alang sa pagpangita sa iyang anak.
Moabot sa 115 ka mga sakop sa Lapu-Lapu City DRRMO ang ipaubos sa random drug testing sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSUP. Apan bisan sa tinguha sa CLOSUP nga ma-drug test ang tanan sa maong departamento, dili gayod kalikayan nga adunay pipila nga wala ni pakita. Matod sa tigpamaba sa CLOSUP nga kung walay magpositibo, mahibaw-an dayon ang resulta sa sunod nga mga adlaw. Apan kung aduna man, mukabat pa usa ka buwan tungod kay kinahanglan pang ipaubos sa confirmatory test. Mao kini ang ikaduhang higayon nga nag-random drug testing ang CLOSUP sa mga kawani sa syudad karong buwana. Human una nilang gi-random drug test ang mga bag-ong pinili nga mga opisyal sa barangay. Musunod, usa patay, laing usa na angol, human gibanggaan sa van ang motor sa barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kanaguman pa mga balita sa magbalik sa Sayri 47. Balik sa atong mga balita. Patay ang driver sa motor samtang naangol ang sakay human nabanggaan sa usa ka van kagabi sa barangay Maribago, Lapu-Lapu City. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Felerca. Makita sa CCTV footage ang pagbangga sa usa ka high-ace van ug motor alas 11:20 kagabi sa ML Quezon National Highway Look, Barangay Maribago, Lapu-Lapu City. Kung diin nakabsan og kinabuhi ang driver sa motor nga si Ronil Dalit Hinautan, 31 anyos ug taga San Miguel, Cordova. Samtang naangol ang sakay niini nga si Orlando Pacaldo, 38 anyos ug residente sa Barangay Punta Inganyo, Lapu-Lapu City. Base sa inisyal nga investigasyon, ang duha ka sakyanan pareho nga ana sa opposite nga direksyon. Ang motor anaa lang sa iyang lane, apan ang van nga gimaneho ni Charlie Tapdasan padungong mo left turn. Ug aksidenteng naabtan niini ang unahang bahin sa motor ni Hinautan. Tungod sa kakusog sa impact sa maong panghitabo, nakaangkon og injuries ang duha ug dali kining gidala sa Lapu-Lapu City Hospital. Apan gideklarar sa attending physician nga dead on arrival na si Hinautan. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Niabot sa kapin 4,000 ka mga traffic accidents ang natala sa syudad sa Mandaue karong tuiga. Sa kapin 4,000 nga insidente, 900 ka mga tao ang naangol ug siyam ang namatay. Sagad sa nalambigit sa mga insidente, mga motorsiklo. Si Arnold Maligon, Operations Head sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Kuntim, niauhag nga kanunay mag-amping ug mutuman sa lagda sa trapiko. Usa ka 46 anyos nga lalaki kalit nga nibunlot og kutsilyo samtang sakay sa usa ka modern jeepney. Kini nakamugna og kalisang sa mga pasahero samtang nagsubay sa Marcelo Fernand Bridge kaganihang buntag. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Mao kini ang modern jeep nga adunay ruta Inganyo Park Mall nga gisakyan sa mga pasahero nga nangalisang tungod sa kalit nga pagbunot og kutsilyo sa usa ka lalaki nga pasahero. Ang 46 anyos nga lalaki giingong nikalit og bunot og kutsilyo samtang nagbiyahe sa Marcelo Fernand Bridge sa Habig sa Mandaue. Asoy ni Isidro de la Cruz ang driver sa modern jeep nga misakay ang lalaki sa barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matud niya nga maayo pa kini og gani mibayad pangdaan sa iyang pliti. Apan pag-abot sa tunga-tunga sa bridge, niingon kining naog kay mo ambak sa taytayan. Dayon bunot sa kutsilyo og niingon nga dili pa gawson ang mga pasahero nga nakapalisang kanila. Hinuon wala kini nitiun sa kutsilyo ngadto sa mga pasahero. Wala usab kini nangayo og kwarta. Ngana na siya natubiro lagi ga mo ambak lagi na dire lang okay mo ambak og bridge. Pag ana na ko sakyan ana lugsong niingon naman siya nga ay mong naog. Nagpagawas ang kutsilyo paglingan kutsilyo naman. Mo ta akong wala ko gipawol ko makina. Tungod sa nahitabo, dayon gipaw ni De La Cruz ang makina dayon naog sa sakyanan. Nihangyo gilayon kini sa usa ka motorista sa pagtawag og pulis. Si Neme Horora ang konduktor sa modern jeep niingon nga natrauma siya sa nahitabo bisan pa wala sila pasakiti apan siya kano ang nagdaog kwarta. Di ko kasabot lagi kanang rakog na di ko kasabot sa akong gibati gyud sir as in karon pa jud mag 3 years naman jud ko nangundok pero karon pa ko experience nga ingon ana. Katarungan sa lalaki nga wala siya plano nga pasakitan ang mga pasahero o gusto lang niini nga tapuson ang iyang kinabuhi.
Huwag silang gusto mo. Ako man silang ipadapling. Padapling ako ba? Mga may magpunto sila. Mga may tao ka tao. Ang ako nga lagi unta ato sir kay sakay ko gituyo ginagog sakay og katong kay mo ambak dito sa Banggid. Matud niya nga residente siya sa Barangay Mactan, syudad sa Lapu-Lapu ug walay asawa. Kapoy na ko sa akong kinabuhi. Ito. Sa akong edad ron, ikapoy na ko sa akong kinabuhi. Oo na nga. Huwag ko yung asawa. Huwag ko yung asawa eh. Huwag ko yung asawa. Mo na nga maam lang gihapon, di ba? Wambak lagot ka lagi ko niya. Katong pulis nagali-ali ang pud siya. Sa pagkutlo ning balita, wala pa nasuta ang kaso nga posibleng ipasaka batok sa sospek. Sa inisyal nga investigasyon, dili hubog ang sospek og posibleng adunay problema. Pagkabuti ito, naglingkod naman siya based gini sa statement sa driver o sa konduktor nga iyang gilingkuran. Katong iyang gilingkuran, mauro ito iyang gilingkuran gikan pa pagsakay niya sa Mactan sa Lapu-Lapu. Tambag niya sa mga tawo nga adunay nasinati og problema nga magpakaligon, magampo og dili mulambigit sa ubang mga tawo. Di man kalikayan, life is full of and problem. So na ay mang kaproblema ato lang kuan. O mas maayo gani og moampo ta. O sa Ginoo nga lamdagan ta, hatagan tag maayong kuan ba. Kami ta huwisya sa atong kagulingon nga magdesisyon ta og unsay angayan nga himo. Dili na to pareha to iyang giingon nga moambak siya o yan nagaporisyo pa noon siya og ubang mga tawo. So, mora na atong ikuan. So, labi na karon panahon, hapit na New Year o Pasko pa karon. So, kinalang dili na itong gubon ang ato ang paglipay-lipay. O naay problema sa akong kasulti na, di na kalikayan. Tao, problemado kita. But ato nga, iyon lang, sulbaro na to sa minayo nga pamagi. Mary Hugo Sagarino, CCTN News. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Atangi ang lamdag ni Tatay Dodong Limchua nga mosunod sa dili madugay. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Hangtod ugma sa inyong paborito tulumanon. Sayre 47.